Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita Ang amigo mo yung Papa Francing ni Mulong. si Tito Grigi. Tito, Tito, Uya, Tito. agoy. Pidit sumagakos yung tito. Baya, murag yung Papa. Wala si Papa Francing, Tito Grigi. Pilar ka na. Yan namin kibiyaan si Mama ko rin o si Day Miles. Dili namin niya pinangka. Dili na, Tito. Sige, Dudot, hilak yun. Ah, Ipahungaw ang imong gibati samtang mikakus ka na ako. Abi ni mo, Dudot. Ayaw ninyo pag-asabtan ni Miles nga ang paglarga ni Papa ninyo, Francing, nagpasabot nga dili na mo niya pinangga. Ang iyang gihimo, mauhino ang pagpakita niya sa iyang dakong gugma ninyo. Sa iyang pagmahal ninyo. Ingon ana din na. Nga yami biyaan. Wa ba day mo pasabtan ni Papa ninyo? Eh, Abi ni mo, ako nga suod nga amigo si mong Papa Francine. Saksi ko kung unsagin mo niya kamahal. Si mama ni mo Corina ug ang imong manghod nga si Miles. Kibaw ka, tungod sa among kasuod, way laing kasumbungan sa Papa ninyo. Kung aduna sa mga problema. Siya mismo misulti nako nga mas palabihon niyang siya ang mag-antos. Di lang kamo nga iyang pamilya. Di lang kamo nga iyang mga anak. Ako kasabot ito. Okay, pasabton ta ka, ha? Paminaw. Nagtuo ba rin mo si Inday Miles nga nagpalayo si Papa ninyo Francing nga wa siya sakit eh? Tito, Kung ang kasakit lang ang isgutan, mismo sa akong atubangan, mihilak si Papa ninyo Francing. Kana tungod kay sa iyang dakong gugma ang pagmahal ninyo. ansa? Mao ka na labing tinuododot. Kung nasayod ka pa lang, nga niadto pa nga nagplano si Papa ninyo nga mulangyaw aron manimpad. Aron nga makapangita og trabaho nga may arang-arang nga sweldo nga makatubag sa inyong panginahanglan. Apan nag-usab-usab ang iyang hunahuna. Kana tungod kay dili siya buot nga malayo ninyo. Kay mato niya din ako, kamo ang iyang kinabuhi. Kamo si mama ni mo Corina. Ikaw ug si Miles ang rason kung nganong buot pa siya magpakabuhi. Papa Francine! Dali dito, sud. Dayon, Sir Grege. Salamat sa mong pagtaganang. Ay, tansyan ko, sir. Inahan ko ni Corina. Oo, nangdan siyang day. Pasensya nang ha. Pero may mo bang muhangyo ko? Nga di lang unta ko ni mo tagurong sir. Kay di man ko maestro. Ah, Unya, mas malipay o ganahan ko nga sangpiton ko grigi or bisan dong grigi. Basta di lang ko ni mo sangpiton og sir. Mahimo ka nang? ay, oo, ngano kung dili mahimo. Dong Grege. Kana, ganahan yung kay ko nga mamati anak. Dong grigi. Kaysa, padayon sa nato si Tito sa taas lang. Ay, udi ay tuo. Dayon sa dong. Oo, umuda yun yung kurunang. Pero may damang ko. Ay naman ni si Apyot nga akong ipadas kung sinugatan para ninyo din eh. No, Unsay sinugatan. may sinugatan day ka para namo Tito. Oo, dudot. Mahimog nang wa. Naagyod para ninyong tanan din eh. Yun na, kay agpaso na ko sa Apyot ha. Nadatugan matingal itos karga. Ah, ay,
Ay, nadatugan sila. Salamat Dugaya din ka kayo kita. ni mo dong Greg. Sige lang, kaya nagkuno na nagtansyan. Kalipay na ko nga malipay mo din eh. Ha? Oo. Tuwa sa ubos dito si Noy Apyot. Kay, kuan, ako na sugaton. Ako, tabangan og daw. Ayaw na, Dodot. Kaya rato ni Apyot. Ako na po tong gingnan katong nagtugway bitaw sa inyong kabaw. Kinsa ganito? Si Sapyot? Ah, sa Apyot. Unsay sa piyota. Isyot man tito. Oh, isyot de, isyot. Isyot ko si tito. Hello, Miles. Oy, Day Miles! Ito, Greg. Ayaw paghilak. Mihilak ka man hinuon og maayong migakos nako. Ilak noon. Wa na si Papa dito. May larga na si Papa. Na. Gusto na ang paghilak nimo ha. Mao ni hinungdan nganong ni ako. Aron dili mo maguol nga tuas papa ninyo Francing silayo. Ikaw na among Papa dito? Oh. Ha? Salamat kay ubay-ubay guning tao nga akong naani sa umahan. Bisan tuod dili kayo himsog tungod sa grabing kainit. Pero makasuwa na miini og pwede pang makapalikya. Uy. Kadiyot. Kinsa man ang naa sa amo nga gikauban ni Dorot ug Miles ug mamatan siyang? Uy. Si Greggy ka na. Nagkumsa man siya rin sa amo. Sa iyang tuyo. Induta niya ako. No. Ako sa nino. Sige, pili mo dia. Tag-singko. Ilom ni Apyot. Buwan gyud mo pirmi mo nga. Kumidyan mo na dong. Ngayon kay ko ini bagong sininang ngay mo gipalit ito, Greggy. Magwapa kog samot. No. Bagay yung kanimo, Day Miles. O gusto ka, misamot kayo kagwapa na. Si Miles nanipsip. Taka lang ka, Kuya Da. Stoy Dodot, dili na maayo, ha? Oh, sorry Lola. Ay, niya manggoy para mo gyud nang. Oh. Tanawa ko no Apyot. Ayam tong para kang kang nantan siyang. Kadiyo lang dong ha. Ina mo to ha. Ay, nailaw man tingali ito lang. Kadiyo lamang. Siguro na. Sikat ang misud sa bahay, agis likod. Dong! Rodriguez! Haway ako na dong! Aha. Apyot, timana ning sapyot. Usa ni? Isyot lagi ko dong! Isyot. Dere, siyot. Dere. Di ay tibak para ni mulut. Utwa! Nang tansyang, si Corina misud na sa bahay dito, agis likod. Naa na di ay dong Greggy. Nakita ni mo. Ay, kadiyot kay akong taugon. Kadiyot lang kaayo dong. Nanong dili ka man mo gawas, Corina. Ay, giingnan ta na ka matan siyang nga magkilo ko ining tao nga akong giani. O magluto pud ko para sa sudan nato ron. Ato manggod na siyang bisita. At manon unta ni mo. Kay ikaw may tagbalay din eh. Unya, wa man si Francing. Kay tuan naman sa Cebu. Nga naman di ay ma. Kinahanglan bagyod nga ako gyud ang muatiman ana niya? Nga may mga anak man kong angay na kong unahon? Corina. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!